Ginoo'y hatag sa imong katawhan ang angayng pag-andam alang sa kasaulugan sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, aron ang pagsakit sa ilang lawas magpulos alang sa kaayuhan sa ilang kalag. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Apan kung ang taong dautan maghinulsol sa tanang sala nga iyang nahimo, ug mutuman sa tanan kong mga sugo, ug magbuhat subay sa balaod ug sa katarong, maluwas siya ug dili mamatay. Ikalimtan sa hingpit ang tanan niyang sala, ug tungod sa pagkamataro nga iyang nahimo, maluwas siya. Dili ako malipay nga mamatay ang usa ka makasasala. Inunua, palabihon ko nga maghinulsol siya sa iyang sala, aron maluwas siya. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Apan sa diha nga usa ka taong matarong, mubiya sa iyang pagkamatarong, ug magpakasala, ug magbuhat sa mga salawayong butang, nga gibuhat sa taong dautan, maluwas ba siya? Dili na gayud hinumduman ang mga matarong niyang buhat, tungod sa pagbudhi ug sa sala nga iyang nahimo. Busa, mamatay siya. Muingon kamo, dili matarong ang paagi sa Ginoo, pamati katawhan sa Israel. Dili ba matarong ang akong paagi? Dili ba ang inyong mga paagi mao'y dili matarong? Kung ang usa ka taong matarong mobiya sa iyang pagkamatarong ug magpakasala siya, mamatay siya tungod niini. Kung ang usa ka taong dautan mobiya usab sa iyang pagkadautan ug buhaton niya ang husto ug matarong, maluwas siya. Tungod kay siya mibiya man sa tanan niyang sala, maluwas gayud siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Kung ikaw o Ginoo magtimaan sa among kalapasan, insay makalahutay. Basa gikan sa Santos Ebanghelyo sa ngalan ni San Mateo. Himayan ka, Ginoo. Busa, mag-ingon ako kaninyo, nga dili ka mo makasulod sa gingharian sa langit, kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios, sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto ayaw pagpatay, ang makapatay taralon sa hukmanan. Napansultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang sikataw dadon ngadto sa maghukom, ug ang manghingalag kwanggol sa iyang sikataw taralon ngadto sa labang hukamanan. Ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isigataw, malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impierno. Busa inigdala na nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran, ug didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isigataw. Iyai ang imong halad at tubangan sa halaran, ug adtua dayon ang imong isigataw ug pakiguli una kaniya. Unya, balik sa halaran ug ihalad ang imong halad sa Dios.
Kung may mukiha kanimo og dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa. Ug wala pa kamo moabot didto, kay kun kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes. Ug ang huwes mutugyan kanimo sa pulis, ug ibalhog ka sa bilangguan, ug timani bilangguon ka didto hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayon ikaw, Kristo. Mga igsoon ni Kristo, mayong gabi ka natong tanan. Duha ka butang ato ang pamalandungan karon. Nga daw kung ato lang yung gipamati pag-ayo, gatong gipatidlong pag-ayo mga pulong sa Dios, gatong nadungog gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo daw, dili na kinahanglan nga ato pag yung guhay-guhayon o tuki-tukion pagid kayo. Atong Ebanghelyo, very plain and simple and direct nga gihatag sa Ginoo. Una, mingon ang Ginoo, kung muhalad ka sa imong halad ngadto sa altar sa Dios, nakahinumdum ka nga doon na kay nasilo, biyai una ang imong halad ug pakig-uli kaniya. Kaning maong prinsipyo ang gihisgutan sa Ginoo, mao lamang ang kasilo sa isig tao, imong kaaway, no? Imong kabatok. Ang Ginoo wala maghisgot sa uban pang mga sala. Dili ko himo og conclusion nga kaning maong prinsipyo ma-apply sa uban ng mga sala. Pero tinawag tataw nga gipasabot kanato sa Ginoo ang sala sa panagbingkil o panag-away, no? Kinahanglan, before you go to Mass, you have to reconcile first sa imuhang nasilo na sigkaingon. Muni ang gipasabot, gihagit ka na to sa Ginoo mga igsoon, no? Munang kamo nga nanimba karon nga dunay mga kabingkil sa kinabuhi, adunay mga pagdumot, dahala. Giingnan mo sa Ginoo, adtua sa ato ang inyong mga gidumtan, inyong mga kabikil sa kinabuhi, no? Uban ka nato, grabe, glawom nga pagdumot. Gusto sa Ginoo nga makighiuli ta sa atong isig kaingon. Dili ganahan ang Ginoo og panagbingkil ug panag-away, no? Gusto niya nga sa muatubang taniya, sama ka na to karon sa atong pagsimba. Kahimutan ta sa Dios sa kaputli sa atong kasing-kasing. Kahimutan taniya, no? Kana kon timos o putli ta o kasing-kasing. Kana kon nakighiuli ta sa atong isig kaingon. Walang kamong mga nakasala sa isig katao at tuaday ninyo, ayaw naglangay-langaya. Kay sakit sa Pinoy ang paglangay-langay. Unya na lang, no? Ugma na lang. Dili ang Ginoo, ayaw gusikay mong panahon dining kalibutan na. Ikaduha, igamit sa Ginoo ang ehemplo sa maghuhukom o hukmanan, no? Ayaw pabutang nga kung doon na kay kaso, ayaw pabutang nga moabot pa mo sa hukmanan, no? As much as possible, pakig-alim samtang padung pa mo sa hukmanan, no? Mo ni ang itambag sa Ginoo. Mura bitaw kon makasala tas tigsikengon aning kamot nga maalim sa nato ato sang masabot-sabot, no? Sa atong termino nga ordinaryo nga termino o inabugado nga termino,
Doon naman tayo abogado din no? Ang inabogado nga termino, before ta mo file og kaso, pagsabot lang sa mo, no? Di na kinahanglan nga mo, abot pagitas hukmanan. Kay kung hikaplagan ka dito sa imong sala, hukman ka o bilangguon ka hangtod nga kabayra ng imong sala. Kaning maong ehemplo gigamit sa Ginoo aron pagpasabot niya nga daw sa katapusan sa kalibutan sa panahon nga kita mamatay na, wala na gid tay kahigayunan pa nga makabayad sa tong or makaalim, makasabot-sabot. Wala na gid tay kahigayunan pa nga makasabot pa nato ang atong gikaaway. Undili sa panahon sa paghukom sa Ginoo, bayra na gid nato ang atong sala. No, di na gid ta makaingon nga ayaw sa Ginoo, sabot sabi sa akong gikawatan og flood control, no? Ayaw sa magsabot sa mi Ginoo. Once mo dala na sa Ginoo, wala na gid tay kanang chance nga makaalim pa sa tong kaugalingon. Tungod kay silutan na gid ta sa Ginoo. Ya bayra na gyud ang atong silot. Mo ni ang gingon sa Ginoo. Una nga ang atong kinabuhi samtang buhi pa ta, no? Is a never ending nga pag-reconcile o pag-alim, pag-ayo, pagpag-o sa kinabuhi. Ayaw paabuta nga hikaplagan ka sa imong pagkamakasasala nga hukman ka sa Ginoo. Mo ni ang ipasabot sa Ginoo. Munang kamot taong mga edad-edaran na paningkamot nga nakaalim na mos daghan inyong mga sala, no? Inyo nang naalim. Pansiguro adunay mga butang nga nahikalimtan na natong mga sala kaniadto tungod kay wa tay kumpisal-kumpisal. Kaning kumpisal baon ni ang pakighialim o pakighiuli kanato sa Ginoo. Mo ni ang ipasabot sa ating ebanghelyo karon. You have to reconcile. Mo na nga samtang buhi pa ta, mangumpisal gyud ta kay aron ma-reconcile, maalin ta, maayo ta. Ug dili na paabuton nga hukman ka ngadto sa hukmanan. Duha ka butang ka importante nagipasabot ka nato sa Ginoo. Very direct ang Ginoo. Apan alang kini sa atong kaayuhan. Mga igsoon, usa ka manindot nga pulong na usab nga ito nadungog karon o ginaot nga sa atong nadungog atong patidlumon sa atong kasing-kasing atong puy-an. Sahay ra ba? Daghan ang nakadungog, daghan ang natandog, apan gamay ra ang magbag-o. Hinaot nga sa dihang mamati ta sa pulong sa Ginoo, ato gyung patuhupon sa itong kasing-kasing ug ato gyung puy-an. Manindog ang tanan sa matag pag-ampo nga atong ituboy nga sa Ginoo. Mangaliw po kita sa pagingon, Amahan, ibubo ka namo ang imong kalinaw. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw inyo mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ay mataran. Santos kamahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan nga igmatarong gayon. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon. Aron kini mo ay makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason. Ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom. Gumikan sa among pagpugong sa pagkaon. Makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay puno nga pag-awit. Santos kini ka ang Ginoong tuburan sa tanang kasantos si padala imong espiritu aron pagsantos sini mga gasa aron mahimo kinilang kanamo. Lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, may kuwas siya pan. Pasalamat kanimo.
Mipikas mihatag din ngadto sa mga tinunan ug bingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa panihapon mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag dini ngadto sa mga tinunan ug bingon, dawata kini. Panginom ka mga tanan gikan niini kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Niyang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na bakay, si Kristo na banhaw, si Kristo balik Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw na so Kristo, nagahalad kami kanimo amahan. Miningpan sa kinabuhi ug kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga moatubang malagad kanimo. Himoa kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi isa mga among maigsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay da simong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himoa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi na sa Kristo, imong anak. Inaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom gamahan, des sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanadungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Maghiusa kita karon sa atong pag-ampo gamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoong Hesus. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dawtan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan si imong kaluoy. Mahalikayan kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na sa Kristo among manunubos. Kay maraming harian ang kahunggang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoo nga sa Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaos sa Ginoo. At ipakita atong panaginig sunay, panagdait manakaning tanan. Peace be with you. Mga igsoon, kini ang atong Ginoong Hesus, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa salas kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. O Ginoo nga among pagkalawat, mag-uli unta ka namo sa bagong kinabuhi, ug human malimpyo sa sala, magdala ka namo sa mong kaluwasan, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
magkalimot sa duha ka punto atong ipamalandungan karon, no? Pakigiuli sa imong kaaway sa di pa ka muhalad sa imong halad ngadto sa altar, o pakigiuli, be reconciled before going to mass. Ikaduha, be reconciled before you die. No? Sa di pa ka mamatay, sa di pa ka hukman, pakighiuli sa mga tao na imong nasilo og na kaaway. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaas kaninyo. Manalangin kinong Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Halad na ang Santos Kamisa atong danon ng kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.